Sino ka? Naimbag nga oras yaw. Da kayo kaditi ama ni James. Wen? Apayaya. Anyat masapol mo iti anak ko. Ay, siyak ti ina ni Marian. Sarong karak la kumati anak ko. Anya? Sika ti inana? Wan, siyak nga rod. Amom ka di ang maestro di anak ko. Wan, amo kabsat. Kuma, insurom di anak mo. Linapdam ang nakiasaway di anak ko. Ta saan ang maibagay kang kuana? Nga to ti arapa apjay anak mo ang nakiasawa ijay anak ko. Malmaltrato nyo ka DJ anak ko. Damagam kang kuana Nagpuskol tiro pa na nakiasawa ijay anak ko. Nadadal terapap ko para kin ni James gapukan kuana. Imbes a nurse ijay abroad ti asawaan na. Saanan ta inasawa na mo't jay anak mo nga ambisyosa. Kasarita ko majay anak ko. Mabalin. Una, kasaritam laeng. Yawid mo pa yan numabalin. Tapno libren di anak ko.